Magandang araw sa inyo, mga kapuntos. Alam naman natin na sa panahon natin ngayon ay parami na ng parami ang mga isyong ipinupukol sa ating pananampalatayang Katoliko. Mula sa mga sekta na tataglang ng mga ordinaryong tao, inihahandog sa inyo ng punto por punto ang programang Armageddon. Ito ay ang programa kung saan isasagutin ang bawat batikos na ipinupukol sa ating pananampalatayang Katoliko. Armageddon! Narito na po ang inyong alagad, Brother Edgar Laugan, Armageddon! By Jesus Christ, based on the Bible. I will prove that the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ based on the Bible and different references. So, manay barugan sa Romano Katoliko Catholic Faith Defender. Og sa ripata magsugod, ato sang basahon ang mga lagda. So, ang mga lagda, nahibawa naman ni sila. Basta kay 20 minutos ang pagpabarog, 15 minutos ang interpellation, o 10 minutos ang rebuttal sa matag habig. Okay na? So, ang unang mapabarog ang usa ka Catholic faith defender, walaing Brother Edgar Laugan, ato siya paminaw. Mayong gabi kaninyong tanan mga igsoon kuna ni Kristo labi na sa akong katbang karon nga si Brother Ismael Bahinting nga misupak sa tinuon nga din ako karong pamatutan nga ang Iglesia Katolika ditukod ni Ginoong Jesucristo. Akong basahon ang mga akong basahon ang Biblia o ang mga standard reference sa pagpamatuod sa tinuod na nga tinukod ni Kristo. Kaya daghan magkayo ang wapamasayod nga kinsa o hain karon ang magtutukod sa Iglesia Katolika. Kaya naghapang nagduda. Akong basahon din sa Matthew 16:18 naging undre, and so I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation, I will build my church. I will build my church. Dinhi sa mga bersikulo, wala panganli ni Kristo ang iyahang simbahan nga gitukod. Wala panganli. So kini niya, og mga tanang ako ang katbang ani, mabasa pa din Iglesia Katolika, ang ako ang ipremis daan, nga wala hinganli ni Kristo ang Iglesia nga iyang gitukod. So ang nagpangani ni mga kaigsunan, ipaliwag ko rin sa manin. Ang nagpangan na nai ng mga kaigsoonan, ang iyan ang mga sumusunod.
Ang iyang mga sumusunod o ato kining mabasa diha sa kining libro ya The Question Box. Kung naamo aning libro nga The Question Box, nakingon diri, paliog ko pamina mo ay magsaba sa diha, paliog lang. Paliog lang, ay lang magsaba kay ma-distract ko aris ako ang kuhan. Matul ba diri sa The Question Box, page 132, the name Catholic is a name. The name Catholic as a name is not applied to the Catholic Church and the Bible. Although the idea of the Church and the mind of Christ and the apostles is clearly. Klaro kayo. Diya sa nahuna ni Kristo o sa mga apostoles, klaro kayo, nagipasabot, o maton pa, kinsay naghingan, mao si Saint Ignatius of Antioch, writing the Christians of Smyrna about the year 110 AD, is the first to use the name, the Catholic Church. Matul pa ni Saint Ignatius, ang obispo sa Antioquia, where the bishop is, there let the multitude of believers be. Even as where Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Ginaton pa sa obispo sa Antioquia, kung hain gani ang obispo, ana uban kaniya ang tundok sa mga magtutuo. Kung hain gani si Jesus Kristo, uban kaniya ang Iglesia Katolika. Gano man, tungon kay gisaaran ni Kristo ang Iglesia ngayang itukod, nga ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan. O kining Iglesia ha, mga kaigsoonan, dili yun kini mahanaw mga kaigsoonan. Nga na igyangkol mangali sa libro sa kanang gitawag o The Holy Bible published by Baptist. Ang Baptist mo nagpublish din niya mga kaigsoonan, niya sa ilahang kining mga introduction, matun pa nila, the religion of England and of most of Western Europe in the 14th century was Roman Catholic. Niya sa ilahang Holy Bible, 14th century, o naibauta nga ang mga Protestantism nagsugod lamang diya niyatong 1517 ni Soong Martin Luther o ang katapusan niya ng pagbiya sa Iglesia Katolika niyatong 1519. So nana diya nagdominar ang Romano Katoliko niya ng mga panauna sumala sa tuwang gibasa. Kaya ganong gitawag man siya o Roman Catholic? Niya sa history, land and peoples across the seas? Laging wonder eh. For many years, the Christians suffered at the hands of the Roman torturers. They came the reign of Emperor Constantine the Great. This ruler supported the new faith, and he himself became a Christian afterward. He approved mission for spread and propagation of Christianity. It was, he declared Sunday to be a day of rest for Christians all over the world. So, from the reign of Constantine to date, Rome has always been the center of Christianity. And not only that, today, it is the center of Catholicism. Gitawag kini siya Romano-Katoliko, tungod kay ang Iglesia nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem, niadtong mga 33 AD, miabot ngadto sa Roma,
o ang Roma nga pag-anon atong panahon na nahimong Kristiyano gikan sa panahon ni Emperador Nero, hanto na ni Emperador Constantine the Great. Si Emperador Constantine the Great mituo sa Kristiyanismo o iyang giatagan o kagawasan ang mga Kristiyano dito sa Roma o nakapundar ang mga Kristiyano sa Roma o kini mao gitawag o Romano Katoliko. So mo kini mga kaigsunan, nga nung nakitawag tag Roman Catholic Church. Kung niya sa mga encyclopedia sa World History, matul ba rin sa Church History sa iyang pahina 30, nag-iuluhan the foundation of the church, Jesus Christ, the founder of the Catholic Church, died while he was still a young man. He was probably in his late 30s of his short earthly life. He devoted about 3 years to his public ministry. He preached, converted many reclaimed sinners, instituted sacraments, and redeemed the world by his suffering and death. Since he was this work to be carried on in every generation until the end of time. So he formed the society which we call the church or the mystical body of Christ. Si Kristo ang nagtukos sa Romano, sa Iglesia Katolika ngatong mga 3380 sumala sa church history. Uya, matod pa sa kining gitawag o Merriam Webster Dictionary. Atong basahon. Nag-ingin dire. Catholic noun. A member of a Christian church tracing its history back to the apostles. Ang Katoliko matul pa sa kasaysayan makabalik ngadto sa mga apostolis. Wag ilain nga maka-claim niya na makaigsunan nga maka-prove nga ang Katoliko si Kristo may founder. Wag ilain kinirid yung Iglesia Katolika Romana makaigsunan. O yan niya ilain ng libro gatong pagbasahon Bible History for Everyone. Naingon dari siyang pahina 257. The only Roman Catholic Church is the Church of Christ. Ang Romano Katoliko na simbahan mao ang Iglesia ni Kristo mga kaigsunan. Matun pa sa tuwang gibasa mga kaigsunan. O kung usag ka dako kayong ligon nga ebidensya nga diri lamang ang mga writers sa mga libro nga akong gibasa ang akong ikauban sa pagpamatuod, hasta usab ang history sa Pilipinas nga din ang Christianity miabot din sa Pilipinas while lying nagda ang Iglesia Katolika Romana. O gani usas sa mitabang anak priba mao si Iksoong Yoyoy Villame. Naibawang mga kanta na si Iksoong Yoyoy Villame. Palihog kong patukar mo Iksoong Jondo. Oh, wa. Sure dia, wala. Okay, hanya na lang. Okay.
Di apa lain nga encyclopedia, akan World Almanac and Book of Facts. Libro nga way gilabanan, a libro nga way gidapigan, pero naay gilabanan, tungod kay ang kamaturan labanan man gyud. O niya gilabanan diri nga ang Katoliko tinukod gayon sa tuang Ginoong Hesukristo. Matun pa diri, Roman Catholic, traditionally founded by Jesus, who named Saint Peter the first vicar, developed an early Christian proselytizing, especially after the conversion of imperial Rome and the 4th century. Ang nagtukod sa Iglesia Katolika, sa Roman Catholic Church, sumala sa The World Almanac and Book of Facts, edition 2009, si Kristo mo'y nagtukod. Huwag itong ibalik si Yelio Villame. Kung saan may isulti ni Yelio Villame, pangyayok ko, tukar, Brad Jando. About Catholic life. Ibalik kong balik dyan daw, kaya nani-request, ipabalik ko, no? Katoliko lagi, mga kaisunan. On the work. Filipinos were baptized and given Christian names. Tagang gayong mga tao kanyato, nga gibunyagan sa Katoliko, giyatagan o Kristohanon nga pangalan, mga kaisunan. O yan niya yung mga laing encyclopedia nga kong basahon. Kini, mga standard reference, ako nang gipas photocopy kay bukat kayo. Nag-iwan dere, Encyclopedia International, Volume 15, page 2, 520. Matul ba? Roman Catholic Church. There are two equivalent definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold teacher of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Nag-iisgutan, gamit tutukod sa Iglesia Katolika, mao si Ginoong Jesucristo. Yes, Gloger, Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, sa Griego, Catholicos, Universal, General, Term, Generally, applied to the Divine Society, founded by Jesus Christ. Pwede ko kayo buksan pa sa. Yes, the New Book of Knowledge. The history of the Roman Catholic Church began in an Upper Room and Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Matul pa sa The New Book of Knowledge. Young Student Learning Library, sayang 2120. Roman Catholic Church. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There were no separate cheek or branches. O pinangasiyak. The word Catholic means universal. And for those first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church.
kinabukatan mga kaigsunan. Kung doon na manggali o galing, maninguha sa paglumpag sinini ng mga kabaturan, kinahanglan magdaog dakro, magdaog grader, magdaog bulldozer mga kaigsunan. Kung mahimo, kinahanglan buntukon kini sa mga standard reference sa akong katbang na buktmuluad sa kabaturan. Napapitayin? Okay. Last 2 minutes mga kaigsunan. Mokan na mga kaigsunan kung dahil ni Kristo. Nasayod na kamo sa simbahan na gitukon ni Kristo. Ngaliin akong ipasakupan. Sumala sa mga dagkong kasaysayan o kining akong pinangga. Mangita sa mga dagkong libro nga monigatib, monigar, nga dili si Kristo ang founder sa Iglesia Katolika. Mangita siya glaing tao. Mangita siya glaing tao, kinsa ang nagtukod sa Iglesia Katolika kung dili si Kristo. Ako lang ipangutana ninyo. O niya, monay kan monay kita wag o kanang pasiuna nga kinalang magpadayag siya sa kamaturan sa iyang pagnigar. Kung muligar ka, nga iya-iya lang, dili ka na madawat mga kaigsunan. Kinahanglan muligar ka sa kamaturan, doon na kay referensya. Ang kamaturan, kapapatudaan ka na sa duha o tulo ka mga saksi. Diha sa mga editor, diha sa mga author, sa mga libro, nga itong gibasa, kinala magsipo ang atuang baruganan o pagtuo ni anak atuang ipamatudan. So, kini niya mga kaigsunan, inyo nang nabati o inyo nang lungog ang kamaturan o ako nang ihatag, iwin na ako ang time o mudawat na kong pangutana. Okay, daghan kayong salamat sa pundok sa nagpabarog nga Catholic Faith Defender Brother Edgar Laugan. O karon masunod ang interpellation, ang pangutana magagikan ni Brother Ismael Bahinting sa ako nga no. So, mahangyo ta, usa ka CFD nga muandam o lain na orasan para sa laing time, isip laing timer. So, ikaw, Bro EJ. Ayun lang ka din. Ah, sige, okay lang ko. Time ako sa para ko. 1 minute ka? Di, 15 minutes. Imuha. Imuha. Iha ang 1 minute sa pangutan nagtubag. Kasi 18 minutes na rin. Okay. So, karon magsugod na ang pangutana magagikan usbong ko sa tuyusoon Brother Ismael Bahinting. So, sa 15 minutos. Okay. Usa ra ka, Mike? Ganda ba? Ah, sige. Kana ba? Di, idung, ipok, mereka may lain pikas. Hello, hello. Okay na, okay na. So, ready na, urusan? Ready na? Timer, andam na? Okay. Time starts now. Okay. Kay imo mang gipirmahan ang imong hagit nako. Na sa imong tema nagingon ka, I will prove that the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ. Unang pangutana, kanang church nga iyang gitukod, katawhan ba na siya o dili katawhan? Yes, ang akong gipamatud-an nga church, katawhan na siya. Okay. Katawhan ang iyang gitukod, kaya wa ko magpamatud og pangan. Ang akong gipamatud-an, ang iglesia kung katawhan nga ginganlag Catholic mo na yung pamatudan. Okay. Kay ini mang giangkon nga katawhan niadtong nagtutud ang madalawas sa dinhi pa siya mao may imong gipasukaran sa rason. Uyon ka ba nga usa sa katawhan nga naglangkob sa church na yang gitukod mao ang mga apostolis, 12 apostolis. Uyon ka o sapak? Uyon ko, kaya akong ipambasa sa mga referensya nga gipasukad ka mo diha sa mga apostolis o matod pa sa referensya sa kanang the New Book of Knowledge, 120 persons will gather there. Ako ko lang ipasa di ilaman ang mga apostolis kung nilihas ta usap ang mga believers. Okay. Kay uyon mangyay ka nga ang mga apostolis usa o unang naglangkob sa church na gitukod sa manluluwas. Ang atong sunod na pangutana, kantong mao
ang unang church na iyang gitukod by blood, Romano ba to o Hebreo? By blood, Romano ba to? Kay katauhan man to siya. By blood, Romano ba to o Hebreo? Objection, Mr. Moderator, kay ang ato pamatuan dere ang founder o ang gitukod. Wako magpamatuan o kung sa ilang rasa, pero nahibaw naman ka na kasi sila mga Hudiyo to sila, pero dili na mo ay tima. So, relevant ang isyo. Mr. Moderator, objection gikan sa side sa negative. Ni angkon manggod siya, katatay. Ni angkon siya na katawhan. Di ba mahitabo nga ang katawhan ang maong ito kung walay rasa. So, ang ating pangutana, nagsukad good sa iyang giangkon nga katawhan. Mga, misunod ang akong pangutana. Na tatong iyang natukod nga naglangkob una sama sa dusi ka mga apostolis by blood, Roman ba to o Hebreo? Dito lagi gitukod niya ang iglesia sa Jerusalem. Kategorical question. Hudiyo by blood. Kaya wak pa man yung mabot sa Roman iyang iglesia niya itong panahon na kay first century AD. So, ang pangutan na ningawas kung mahimo ipa-usab ang uglaing tema. Ang ako ipamatutan rin ang iyang pagka-founder o ang simbahan nga gitukod. Wak ko magpapatuon o usay ilang klaseng dugo. Okay. Ikat sa ang time. Ang pangutan na tinuod siya nga adunay kadugtungan sa tema apan dili siya relevant sa isyu. Ano man, kay ang iyang gibarugan niya nga ang kapunungan tinukod ni Kristo regardless o unsa na idugo. So, dili na sige. Akong dawaton ang tema, qualify. Ang pangutana, i-qualify lang. Okay. Sigurado gining humulipat. Humala si qualify. Amana. Okay, sunod nga pangutana. Okay. Kay mi angkon man ka nga mga Hudiyo o Hebreo tong iglesia ha, kana bang Hebreo, Romano ba na by blood o dili Romano? Sa dito pa lagi ang iglesia. Mr. Moderator, kana bang Hebreo by blood, Romano ba na o dili Romano? By blood, Hebreo pa to. O dili Romano. Kaya nga ano, ayos ha, kaya nato yun. Buwan, mabilin. Hindi ko tungkol kaya dito sa Jerusalem, gitukon ni Kristo sa mga takatauhan nga Hebreo. Niya dito sa Jerusalem, adunay tulog ka dugo. At tulog ka klase nga pundok, dunay Christian, dunay Islam, nga kining niya, mauli ang sakop sa iglesia nga gitukon ni Kristo, kining Christian dito sa Roma, asa ka na Jerusalem. Okay. Magtipas ko sa akong pangutan na, bihan ako kadiyat. Magtipas. Nung isgot ka nga na ay tulo dito, atong pagtutod sa mga luwas sa first century, na ba Islam dito o wala? Imong gisulti nga naa dito ang Hudiyo, Kristiyano, Islam. Migamit ka sa pulong Islam karon dayon. Akong pangutan na, atong 33 ating may pagtutod sa iglesia, dihay Islam o wala? Ang walang ningawas natin ano yung pagtutod dito. Ato lang tupagon. Ato lang tupagon, ha? Jerusalem is a city of three Sabbaths. Naibaw beta, nga ang Jerusalem, mga Hudiyo to sila tanan dito. Uya, adunay Hudiyo nga Islam, adunay Hudiyo nga Jew, pagkano na po yung Hudiyo nga kanang Christian. Karong panahon na naahan to karon. O kining Christian ito, mauri ang Roman Catholic. Sakop sa Romano Katoliko. Mr. Moderator, ang akong pangutan na yan, gimension nga na Islam dito. Pagkito pa na. So, nahibaw ba ka nga ang pagkatukod sa Islam 7th century? Ako magpapatukod sa Islam. Mr. Moderator, ato na ka lang ang pangutan na. Bawin tayo sa pagtutupang anak, kayo mukawas kita. Ang oras. Okay, balik ko sa isyo. Kaya medyo ang pipas na kamay. Sige, pangutan na, layo na pangutan na. Kaya siya mga nag-una-unag Islam. Okay, kahit yan kung manimo to nga kagtong maong iglesia, dili man to Roman. Una, ginan lang manimog Roman kadtong iglesia, ha? Isaksapa. Ini man ginan lang og Roman. Kana bang Roman? Kung sa may pinisaya anang tulong Roman?
Oh, kita bang nak itu Romano kunoan po bisa ya sepuluh. Mister Moderator kita sulak nang Romano. Kung saya bini saya anang Roman. Orang pedoang nak kita ni Mister Moderator. Aku dami kena ini kunoan tuh sepuluh Roman lagi. Angin Christian kita bang Romano. Mau ya kui pematodan. Bung kaga kinsay baru toko sa Iglesia Katolika Ugali si Kristo. Okay. Nakabasa ka ba na ang pulong Roman na aman ko'y nabasahan na pagkudik sa Marindala? Ikaw, nakabasa ka ba na ang pulong Roman taga-Roma? Okay, ang Roma, dipirado na sa... Mr. Moderator, nakabasa ka ba na ang pulong Roman taga-Roma? Taga-Roma lagi, kini abot mo na ang Iglesia na gituko ni Kristo sa Jerusalem at sa Roma, muna ang gitawag o Roman Catholic sa pagtuo. Kinaamin na sa Roma 1:8 nga ang inyong pagtuo nga taga-Roma ni kaylap sa tibok kalibutan. Sa ito pa nahimutang Romano Katoliko sa pagtuo. Okay. Imong isabot na pagkaylap na maong gitawag og Roman. Una, ino pong giangkon na ang Roman taga-Roma. Kato bang mga apostolis na iyang gitukod? Taga-Roma ba ito sila o dili taga-Roma? Taga-Jerusalem lang ito, pero sama rin ko na sa kumataw ka dito sa Tagbilaran, sa Bohol, kaya ato ka mga anak o daghan ito sa anay nila, wala magpasabot nga wala kamataw dito sa Tagbilaran. Kaya dito ka yung daghan. Dito lang ito ko sa Jerusalem, apan dito ang Roma na sentro, o may kailap kini sa nagayarayang naso sa libo kalibutan, o nahimog universal, o kinigitawag o katoliko. Okay. Ni atong pagtukod niya, natukod mangyot atong panahona. Okay. Ang kunang ba nimo nga dili to sila pa Roman sa pagkatukod? Ako lang ang kunang ba nimo nga kadtong natukod dili pa to Roman? Dili palagi kay bupay pagtukod sa Jerusalem. Muadto pa sa Roma. Kabigon pa ang mga pagano nga to sa Roma aron mahimong Kristiyano. O dito na himong sentro ang Christianity sa Roma. Wala kita tag Roman Catholic. Sa ato pa, kiniangkin mga nga dito na ay natawag og Roma sa Roma, na dili man na ito sila Roman. Uyon ka ba nga ang gitukod sa manluluwas at itong panahona? Dili gito Roman. Hasta kapila naman ito. Wala lang pangutang Mr. Moderator. Katong gitukod sa manluluwas, ino naman ang giangkin na dili ito Roman. Mao lagi gitawa. Asa, pangutang na balik ito. Okay. Kay giangkin man mo nga dili ito Roman. Ni atong pagtukod niya kay dili man ito Roman. Dili ba? Kaya pang question, dili ba klaro man kayo nga nasayop ang imong tema o dili kayo klaro tantong sayo? So ato lang sabton kay dito niya tukura sa Jerusalem. Ang Mr. Moderator, ang pangutan ng kategorikal. Ayos na kanapa ko eh. Ano yan? Kategorikal. Ani alam pagtubag Brad, ina nasayop ko o wa masayop niya. Qualify 1 minute. Ah, dapat Mr. Moderator may question. Kani ang kumanta nga katong iglesia ang gituto, dili to Roman. Nga ganin, ang kumkagani nga Hebreo to. Pero napangutana, imo bang ang kunon nga ang imong tema, klaro kaayo kang nasayop o dili kaayo klaro tantong nasayop? Diliin ako ang kunon nga nasayot ko kaya nga no, tinuon man ang akong ipangbasa sa mga referensya na si Kristo nagtukod dito sa mga Hudiyo nga katawan o miabot kini sa Roma mo lang gitawag tag Roman Church. Mr. Moderator, din ito bag sa pangutan. Ang pangutan na ko, imo pa lang ko. Mr. Moderator, ang pangutan na balik ko na ko. Sa kariyo, sakto yung tubag kay iyang tubag, wala na sayo. Okay. Kaya man kaha ka masayo. Di ba miingon man ka ganiha nga katong original nga gitukod na iglesia pagkatukod yun dili man to Romano sa pag-ingon ni mong Roman Catholic di ba pagtawag ni mong Roman ato nasayo pa di ba klaro man kayo nasayo pa nga miingon ka Roman niya di ay ingon man ka dili mong Romano di ba klaro man kang nasayo o dili kahit tantong klaro nasayo marag wala siguro kahit lahi pangutana kay tabag ako pasahon sa nako araw masabta ni mo ni niyang libro. Biasa kita The history of the Roman Catholic Church began in an Upper Rome and Jerusalem almost 2,000 years ago. The new book of knowledge. Mao kana ang history sa Romano Katoliko nakikan sa Jerusalem. Mr. Moderator, gamay objection. Wala ko diha sa libro ang term sayang tema. Ino man gudang yang tema, Mr. Moderator, na I will prove
that the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ. Ito pa ang natukod sa manuluwas, Roman Catholic Church. Diha pagandik ko sa Roman, kay ni Anton man kagaliha, nga katong naglangkog na unang gitukod, dili man to mga Romans matay panino. Kay dili man Romans, iba, klaro man kaayong nasayop ang imong pagsilpi, nga katong Roman, nga dili man di ay Roman. Dili ba klaro man kayo kang nasayop? O dili kaayo tantong klarong nasayop? Wala ko masayop, kaya ako nang ipamahayag kaganina nga ang si Kristo nagtukod ang Iglesia sa Jerusalem, wa palaging yanganli. Wa niyanganli. Ang nagngalan, mao ang iyahang mga sumusunod. Matod pa ni Sen Ignatius, tinunaan ni San Juan, Evangelista. Matod, makipaw ka na. Where the bishop is, there let the multitude of believers be. Even as where Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Mao kini ang pangalan ni St. Ignacio nga tinud-an ni San Juan. Og ninguyon si inbayunting ana nga si St. Ignacio tinud-an ni San Juan. Mr. Moderator, wa ko pa mangutana og Catholic. Ang yatag na kung kamatuan katol, nga pa ko nangutana sa term church o sa term na Roman. Musang balikan ako ang pangutana. Kaya gito ba to Catholic, wala ko pa mangutana word Catholic, niya pa mong ko sa term na Roman. Excuse, Kario, moderator's time. Ang iyang gipamatunan, ang kapunungan nga gitawag karon og Roman Catholic maunay tinukod ni Kristo sa Jerusalem, may ang gibarugan. So, wa siya magpabarog nga sa pagtukod pa niini, ginganlan na ni Dayon og Roman. So, nasabtan na to ang iyang tubag. So, laing pangutana. Okay. Kay imo bang giangton nga katong gitukod niya dili kato Roman. Adtong panahona, nagtukod niya sa dili Roman. Para man lang balik-balik na tayo pa ito. Ano siyang pangalita? Tarong nga ako. Kaya nga itong panahona. Wala nang balik. Sa pagtukod lagi ni Kristo dito sa Jerusalem. Ang gusto nga dito, tumaga. Tumaga, pangutan na. Diba palagi nga nalai? Iwala mo kung mangutan na ba pangutukod. Dili pa, tungod kay wa panganli. Namakas term, namakas pangan, nagpahimugat. Ako may pahimugat ang ani, ang iglesia nga ginganlan o katoliko, maukining iglesia nga itong kapatutan. Wa ko mapamatod o term lang. Manali, katawan na nagdominar ka niya ito o miyagot sa Roma. Sige, kay ino bang di Anton, na katong dupoto bili man di ay to Roman. Ino bang di Anton, na dili to Roman. Kaya ang ibang gipermahan, nagtukod sa Roman. Dili ba? Ikaw raman po ay nag-umay sa inyong tima, nga ikaw may nag-inyong, nga nagtukod sa Roman. Wala karon ang iyang gitukod, dili man di Roman. Mana, mana. Ganong nagpamatuon ko sa term na Roman Catholic. Tungkol ka kini iglesia nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem, mikailapan sa tibuok kalibutan. Og miabot sa Roma, mo nang gitawag og Roman Catholic Church. Okay. Atupag kinatungutan na siya, pagbalik ko na kay lain. Okay. Ah, sige ang imong tubag, kay ang imong tubag, pagkailap naman, ang tima kay pagtukod man. Huwag ka magtimag pagkailap, pagtukod. I will prove that Jesus Christ founded the Roman Catholic Church. Kay, ang itong tima, pagtukod pa man. Karon kay balikon ko, giangkol man imo, na katong gitukod, dili Roman. Una, pagkatapos, ang imong ipatudlo Roman, dili ba, ikaw, Roman. Toy nag-unay sa imong tima. Huwag naminaw ka pa. Paminaw, ayaw ba ko lang. Huwag ko mag-unay sa tima kaya klaro mag-ayo nga matong pagari. He approved mission for spread of propagation of Christianity. Matong ba? So from the reign of Constantine to date, Rome has always been center of Christianity. Kung imong tanahon, and not only that, today it is the center of Catholicism. Sa ito ba, huwag ko magpamatulong sa pagtukod lang, kundi sa pag-spread sa Christianity. Gikan sa Jerusalem, ngadto sa Roma, o ganhi sa Pilipinas. Mao
kami may ako pabambaton. Wak ko matamatmo sa term lang, sa tangahan lang, kung niliangkingan lang. Salamat, i-wave na ang remaining minutes or seconds sa oras sa interpellation. Huwag masunod ang pagpabarog sa negative side ni Brother Ismael. Okay, time starts now. Higayang suon ang tema nga iyang ihagit nako. Mauni, I will prove that the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ. Sa ato pa, ang gimen ang founding katong pagkatukod. Sa ato pa, panahon atong first century. Sa ato pa, atong mga 30 to 33 AD. Sa tema pag-aluhay nabot ang pagkailap. Wala nabot. Kaya founded man pagkatukod. Nga, akong ipangutana. Dito, naipit man siya. Unya na nasa rebuttal gar. Ni ay akong negative speech. Dele Roman Catholic Church ang tinukod sa manuluwas. Tungod kay ang church nga gitukod sa manuluwas. Mga katawhan man nga mga Hebreo, dili Romano. Saan baka Roman Catholic Church? Ang word Catholic grammatically is an adjective form. Modifier lang na siya. So kung ibig mustang sabton, Roman Church. Ang Roman Church mao ni Catholic. Pero ang gitukod sa manuluwas, tinuod ba nga Roman? Dili in town dooy. Ngano man? Mga Hebreo. Niya. Una, dictionary. Sa una akong chat po nito ang word na Roman. Sa ang English Cebuano Bisayan Dictionary na adere sa umbag page 836. Diyara sa an English Cebuano Bisayan Dictionary article Roman. Yan era, Roman. Yan binisaya. Taga Roma. Basta Roman, taga Roma. Dapat Roman, taga Jerusalem. Roman, taga Roma. Romano. Spanish, Romanhon. Romanhon. Panalitan, taga Tagbilaran ka. Tagbilaranon. Ako taga Mangka man ko. Manggahanon. Taga Roma, Roman, taga Roma. Karon, taga Roma. Ang gitukod sa manuluwas, sa diyang nagtukod siya, taga Roma? Roman Catholic Church. Unsa may binisaya anang Roman Catholic Church? Aniya. Naraw. Ang pagkapunong Roman Catholic Church, kung binisayon, ang binisayang pagkagamit mao kini, taga Roma nga makailapong iglesia. Roman Catholic Church. Taga Roma nga makailapong nga iglesia. Atong taga Roma mo imong gimatud-an. Dapat di ka magmatuod sa gitukod sa manluluwas. Kaya ang gitukod sa manluluwas, marintaon taga Roma. Nabay usa. Niyantan siya nga ang Rusik Apostolis usa sa naglangkob sa gitukod sa manluluwas. Pero nabay usa sa mga apostolis na unang sakop sa gitukod sa manluluwas na iglesia. Nabay usa nga taga Roma niya na. And down the oil, give us an usang buok. Isa na lang itag po na nag-dose, ita 13. Wagib. Wagib tayo, taga-Roma niya na. So ang termino ng Roman Catholic Church, balikon ko sa Ginisaya, taga-Roma ng makailapong iglesia. Nagtutod pa ang manuluwas at tuntueg circa 30 to 33 AD dito sa Israel o Roman Catholic Church o taga-Roma ng makailapong iglesia. Tubag. Ako na po'y tubag-tubag. Kinadak ang dakong wala. Parting dakong agad. Ngayon kinadak ang gida. Kinadak ang walang dakong wala. Nga naman, malikong ko. Bisa ko sa buhok, anawagi taga Roma. Nga tao ko, Roman? Roman Church? Kanan Catholic, modifier lang lagi na. Makailapon. So, kung sa biay, nga church or iglesia ang gitukod sa manuluwas mo niya kung negative speech na gar. Kung sa biay, nga church or iglesia ang gitukod sa manuluwas dito sa Israel at kung tuwag circa 30 to 33 ito ba? Hebrew nga church, dili Roman church. In town, oy! Okay, Hebrew nga church. Nga naman, ni Amayson, ang pagtukod sa iglesia sa bagong kasabutan. Una,
kita nasayod na ay magtutukod na pwede tukod. Okay. Number one, ang pagtukod sa iglesia, ang magtutukod mo ni Hebreo ang manuluwas na mao'y magtutukod sa maong iglesia. Na naman, anong Hebreo ang magtutukod? Sa Matthew 1:1 nag-ingon. Moni, mao kini ang talaan sa kagikan ni Jesucristo, kaliwat ni Haring David, na kaliwat ni Abraham. So ang manuluwas, kaliwat ni Abraham, katong nagtukod ng iglesia. Una, kinsa man si Abraham? Sa Hinesis 14:13 nag-ingon, apang dihay na kaikyas o giso, ginun niya kinikang Abraham, ang Hebreo. O si Abraham, Hebreo, wala kaliwat man ang manuluwas. Di, Hebreo ang manuluwas. Sa Buhat 26:14, sa dihang di-convert sa manuluwas si Shaul, at kang mabasa sa Buhat 26:14, maukini, nangatumba kaming tanan, matupan ni Shaul, nangatumba kaming tanan sa yuta, ug nadungog ko ang tingog na bisulti ka nato sa pinili niyang Hebreo. Nag-Hebreo ang manuluwas. So, ang magtutukod by blood, Hebreo. Nga, nagsulti pa yung pinulong ang Hebreo. Harita sa iyang gitukod. Kay matod pa sa kong atbang, Roman may gitukod. Nga, pagsusik ang magtutukod, Hebreo. Wala Hebreo nga Roman by blood, o, itaon. Harita sa ikaduha, Hebreo nga katawan o iglesia ang itukod sa manduluwas. Dili in town Roman Church. Nga naman, Matthew 15:24. Ako nalang gisulat, arumadali. Mauti niya mabasa sa Matthew 15:24. O niya, mitubag si Yeshua o Jesus sa Christian, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karniro sa nasod sa Israel. So ang magtutukod sa iyang pagkakipadala, dito na tiyay sa nawalang karniro sa Israel. Ang nawalang karniro sa Israel, nabay taga-Romana. Alay, nabay taga-Romana nga, Israel man ha. Karniro pag yun. Lain nga teksto, Matthew 5:6, nag-ingon. Ingon ang manuluwas, gipadala si Yeshua, gipadala niya sa kining napulog duha ka apostolis, uban ining mga pahimangno. Ayaw kamu pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo, adto hinuon ninyo ang nangawala ng mga karniro sa nasod sa Israel. Okay, ang ministry sa mga apostolis in the first place ngadto sa nawalang karnero sa Israel. Ang magtutukod, Hebreo, ipadala siya ngadto sa mga Israelita. Nagpasabot, inigtukod niya mga Hebreo. Na ganoon, laing teksto, Juan 4:22, nag-ingon, kamong mga Samaryanhon, wala makaila sa inyong gisimba, Juan 4:22, apan kaming mga Hudyo, nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan, nagagitan man sa mga Hudyo. Hudyo? Mga Hudyo? Perting klaro ha, Rekson? Okay, ani ha, sabtan man yun, nganong Hebreo man yun, ang church or iglesia, nagitukod sa mga luwas, nga si Yeshua, Misaya, hindi man Roman Catholic Church. Ngayon hindi man Roman Catholic Church. Aniya, unang tubag. Tumag kay ang mga katawang Hebreo, manduri, dipili, gagatawang sa langitong amahan, sa diyang naghimo siya at mga kasabutan, mapanahon man sa daan, o bagong kasabutan. A.D. Arita sa A, panahon sa daan kasabutan. Isaiah 41:8, ang langitong amahan nag-ingon. Apan ikaw, Israel, akong alagad, katawhan ka nga akong gipili, kaliwat ni Abraham nga akong alagad. So ang mga Israelita maudi ang gipili. Arita sa little bit, panahon sa bagong kasabutan, Roma 11:1-2, nag-ingon, mauni, busa, mangutana ako, ingon si Pablo, gisalipay ba sa langit ng amahan ang iyang katawhan? Wala, kayo, ako mismo, Israelita, kaliwat ni Abraham o sakop sa banay ni Benjamin. Wala isalikway sa Elohim sa langit ng amahan ang iyang katawan nga dipili na niya sukat sa sinugdan. Padayong sa bagong kasabutan. Sa Matthew 18:19 nag-ingon, siya sa ningon kanila sa mga apostolis. Ay, ang manduluwas na yun, ningon sa mga apostolis, insulti ko pili kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao, sayang mahimaya ang trono, diya sa bagong kalibutan, kamong napulog duha, katinunan, mulingkod usab sa mga trono, arong pagmando sa napulog duha kabanay sa Israel. Israelita man diay, so ang original niya iglesia, Israel diyo. Waka di Romano, bisang sa kabo. Kanang libro nyo, bisang dako, kain na, lupigo na lang sa kabersikulo aring Biblia. Lupigo na lang! Ano magdama kung gagang
libro na ang tinuod na namatudkaan na nako na Romano bagay na sila. Anama, nga pagyod sa pinagayag 21-12-14. Dito sa langit, ang ingarian sa langit, nga puyan sa mga pinili. Mani, pangina mo, kine may dako o habog na paril o may dusi kaganghaan na gibantayan sa dusi kangil. Diha sa mga ganghaan na sulat ang mga nganan sa dusi kabayoy sa Israel. At dito sa langit, dusi kabayoy sa Israel. Walay Romano, pero basig na ako niya, basig na ara. Ah, basig na ara. Ganun, sitting loko yan, no? So, nga mo manggiyod, nga mo manggiyod nga ang church or iglesia nga gitukod sa manduluas. Dili man gyud Roman Catholic Church. Ania. Ni inindot next on. Number 1 to ganito ba? Sila mo ikipili nga katawhan number 2. Tungod kay silang mga katawhan Hebreo, maoy katawhan gita sabot sa langit nung amahan. Hala, unsay mabasa nato sa Hebreo 8:8 nagingon. Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon si Yahweh, nag-ingon ang langit ng amahan, na maghimo at magbagong kasabutan ay sa katawhan sa Israel o sa panay ni Juda. Ang bagong kasabutan, ang pulong kasabutan sa in English covenant. Ang word na covenant, meaning it drawn out agreement between two parties. It purma ka na nga kauyunan tali sa duha ka partido. Ang first party nga naghimo kasabutan, ang langit itong amahan. Ang second party mao ang katawang Israelita panay ni Juda nga kining tanan pulos mga Hebreo naabay Romano gisan usa ka buok na ani wa yo kintaw nasayop na nang imong libro gar kana imong libro kinsa nang gasulat blinded ang nagbasa blinded pod nga matuo ka sa blinded ang dili mao matuhoan murag mao pero di ay mao peting klaruha. Mga Hudyo, sila gyud gikasabot. Walay bisan usa ka buok Romano gikasabot. Saon man nila? Number 3. Tungod kay silang mga katawang Hebreo, may katawang gipiyalan sa langit tong aman sa itang mensahe. Ako ba nung gibinol anon? Roma 3:2 nagingon. Daghan una sa tanan, Roma 3:2 niya, daghan una sa tanan gipiyaw sa langit tong amahan ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Hudyo gihapon bay alam? Lagi inyong Romano ang kipiyala. Sunod, ikaw pa, tungod kay silang mga katawang Hebreo, mao'y katawang ipadadaan sa mga luwas. Sino mo'y ipadadaan? Matthew 15:24, nagingon, niya, mingon si Yeshua, ipadala akong ato lamang sa nawalang terniro sa nasud sa Israel. Sila man ay mag ipadadaan na iso? Niya, sunod, napa? Napa? Niya pa, tungod kay silang mga Hebreo, mao man kay pundok sa katawang gisumpayan sa mga habili Hudyo nga mituo sa matuod nga mensahe. Nga ato na ning basahon sa Roma 11 niya. Mindot nga ako kay di libro. Kanang libro, di man na inspired. Are ito sa Bible! Inspired ng Bible. Kung sa kalibro, kalibro, versus one verse, napigil man ako sa versetulo. 11:17 niya. Musa, ano yan, isiti. Si Pablo nag-ingon ng Artos taga Roma. Ginan taga Roma, ha? Ang ubang mga sanga sa dili ihalas na kahoy ng olibo, giputol o gisumpay sa mga sanga sa ihalas na kahoy ng olibo. Kamong dili Hudyo, mao ang ihalas na olibo o nabatunan ninyo karon ang kaligkon o bahandihan ng kinabuhi sa mga Hudyo. Busa, ayaw ninyo tamaya, kamong gipamutol ng mga... Ayaw, busa, ayaw ninyo tamaya, kadtong gipamutol ng mga sanga. Nganong magpagarbo man kamo? Diinang taga Roma? Nagpahambog taga Roma ba? Nganong nagpagarbo man kamo? Ingin siya. Sana lamang kamo? Kung dili kamo ang nabuhi, nagbuhi sa gamot. Kung dili, ang gamot mo ang nagbuhi kami yun. Di nga ito nakita, nagisumpay ra ang taga Roma. Sa ato pa, sa irog sa panahon, ang Roma engrafted only. Kung ang usa ka tanong nga sanga i-ingrap, mabuhi siya sa iyang gisumpayan. So ang taga Roma magsunod ra sa tinuuhan sa gisumpayan. Niya ang gisumpayan kay ang ulo sa iglesia, Hebreo. Ang original na iglesia ang gitukod dito pa sa Israel, dili in town Romano gar. Oy, ang imong author sa imong Biblia bisa pagpila pa na kalibo gar, pati ganang looy di ginakabukti sa gisulti sa kasulatan. Kaya ang kasulatan klaro kayo nagtudlo nga ang mga dili Hudyo nga mito gisumpay na lamang. So asa may gitukod ang gisumpay.
sampai lagi sampai ani kan kamu sampai ya sampai lah lah ini pun teks to episode 2 di sini begar ya dari sini dia angki solatan mengatil video busa tamang gile audio dili na mga langyaw o mga dumugayam kung dili mga kauban na sa katawan sa langit ng amahan o mga sakop na sa iyang banay tiyaw mo na ang mga dili hudiyo na mito o dipasakop radihan sa banay kinsa man ang banay ang pinili niyang katawan ng mga Hebreo kay bisan ang manduluwas na magtutukod sa iglesia dili in town by blood Romano ang iyang gitsiyaw sa ka-Hebreo o ang iyang gitukod mga Hebreo ang mga dili Hudyo in ang Romano gisumpay ragyon ikala igsuon mangita tag tinuod nga iglesia ang gitukod dili kayo Romano mutana kung kao kaatbang nakay 5 minutes mutana nga kung kaatbang ipaningot ko garda mutana kung kaatbang na kay dili mangka si Kristo mo nagtukod sa Romano katoliko kinsa man kayo nagtukod kung ano pa matukod ako kinsa yung nagtukod may mag-affirmative ko aking trabaho dili siya nagtukod ang gitukod niya dili Romano Katoliko ay unsa di ay mga Hebreo dili Roman Church kundili Hebrew Church Hebreo eh nasayo ka ng inyong mga libro ang pagpaminaw ko o basa-basaw ni unaw mutuo ka ni anak di ganyan taon mao una-una apagayo ng mga Hebreo ang kaluwasan nagagikan sa mga Hebreo busa mga kaigsunan akong nasabtan o atong nasabtan nabalikon ko ang Roma ang Roman nagkahulugan o taga Roma ang church katawhan nga nagtutod kuno ang manuluwas og Roman Church nga ang Mount Church makailapon Katolik kay adjective Roman ang Katolik pero pagdiskubre nako in town ang nagtutod Hebreo ang gitukod Hebreo di ang church nga yung gitukod Hebrew Church kung atong terminohan pero dili ni mo mabasa diretso letra por letra basi ngayon akong katbanga ay mabasa letra por letra nga Hebrew Church ako lang ang tuganan dinitrahay dili ta mabasa Hebrew Church pero sayon kayong sabton bisa gripuan pa kayang makasabot nga kanang iyang mga gitukod nga mga apostolis matod pa sila mga Israelita ang mga Israelita kay baluta ang kaliwat tanan ni Jacob iya ako kinsa man na si Jacob anak ni Isaac kinsa man na si Isaac anak ni Abraham kinsa man na si Abraham akong gibasa ganina sa Genesis 14:3 ang Hebreo naimambo mo si Moses sa diyang gipaanib bata pa giukab pagtanda sa prinsesa usa man ni kabatang Hebreo iya ang managabang po niya si Pua o si Sipra mga Hebreo ang ipanabangan mga Hebreo kaya ang mga Israelita mga Hebreo lagi na bosa Lingtad, unsa may imong referensya nga encyclopedia? Ano mangita pa mong encyclopedia? Ha? Mangita pa kong encyclopedia? Ang ato ko sa encyclopedia, mag-away sila aning Biblia. Kinsa may inspired? Encyclopedia o Bible? Ikaw dyan. Ha? Eh, isa inspired? Ito. Kaya encyclopedia, wala ka na magkadimao. Nga naman, ang iyang libro nag-ingon nga ang gitukod Roman. Miangkon siya nga dili daw Roman kay Hebreo. Siya na po yung naliyo. O niya na sa ribata. So mga kaigsunan din he, kinasayunan sabton. No, kita, tanawa ang original nga church. Puro sila, mga Hebreo. Nga naman, ang punto diha, yung gani mandulas, gipadala ako nga to lamang sa nawalang karnero sa Israel. Sa Israelita! So, kung doon na may mga hintil nga na-convert, di malalis nga doon na. Pero awahe, eh, pero yun siya, gisumpay, Roma 11:17. Una, episode 2:19, unsa man, gipasakop, gipamimbura. Di ba? Sa ato pa, kitang mga mituo sa matuod nga kamaturan, isumpay, ipasakop ra. Pero dili kita mao'y tinukod nga iyang gitukod sa buhi pa ang manuluwas. Kaya ang manuluwas na tao, around or circa 81, nag-start siya Lucas 3:23, nag-start siya sa iyang ministries bagwali, 30 iyang edad. Namatay siya kapin sa mga 30 ang iyang edad. So, naa sa mga tulog at tuwig kapin iyang ministry. So, namatay siya sa mga tuwig 33 AD. So, dito siya nagtukod sa sunod pa sa buhi. Pasiya. So, sa nagtukod sa iglesia, balikon ka na ginako. Wa ka joy. Last 1 minute. Nabay Romano? Sige, Jukuk.
Wa di ko matulog kagabi halos pagtanaw na bagay Romano ning Bibliyang itukod. Wa man. Isa kun sa lagi nang huli apo lang ko basa-basa. Wa di ko nakita ang itukod Romano. Wa ki si Romano. Nga, ang mga hindi ba kung ipangtanaw? Ang olo sa iglesia na magtutukod? Kodiyo. Ang gitukod? Kodiyo. Nga, matod pa sa Hebronon 8-8, baan ang itagna sa gisulti sa langit ng Aman? Isa nga, nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang langit ng Aman, na maghiwa o bagkong kasabutan, tali ka na ko sa katawan sa saon sa banay ni Hoda. Gitagna ng daan ang mahimo niyang kasabot na mga original ng iglesia in the first place. Mga hindi. So, salamat. O, mahinaot ko, ya, nasabta na itong tanan, mudawat na magdili, basta maunay akong ipamatod, base sa kasulatan. Okay. Dari aku, kakak mo tubag, tanah raman siya, aku di raman ang hindi mo tubag. Okay, daghang salamat sa pagkubarog sa ating son, Brother Ismael Bahinteng. Huwag ang sunod, mao ang interpellation, ang pangutana, magagikan sa Catholic Faith Defender, Brother Edgar Laugan. Time starts now. Ang son, Brother Inteng. Ay, adil Inteng, stay moderate. Ang masayot na gani ka. Okay. Ang imuhang Biblia o mga referensya ang igamit. Gimiuyon ba sa imong baruganan sa pag-ingon nga dili si Kristo ang magtutukod sa Katoliko? Gimiuyon o wa? Kinauyonan! Nganong kinauyonan? Nganuman? Kaya ang mga teksto nga akong gibasa, ang isang gitukod, mga Hebreo. So sa ato pa, niuyon sa akong negative. Ang imo mo iwa na ko kayon eh. Disupak pa na ako. Kanya, ang akong gigamit pagsupak, ang Biblia, aperting lupiga sa imo ha. Nga naman, diferensya ni mo, diferensya. Ako Biblia, inspired na. Klaro tayo. Ni oyo na ako, pero gisupak, tiga. Okay, sumala sa Biblia, Rikos Biblia, mo nagpangutan na. Mingon ka nga dili si Kristo ang magtutukod sa Katoliko. Then, kinsa may nagtukod sa Katoliko, sumala sa Biblia. Ako sa mabasa. Stay moderator, wala gi ko magpamatukod o kinsa'y nagtukod. Sa imong Biblia ba? Naabay mabasa nga dili si Kristo ang matutukod sa Katoliko? Tubag. Dili ba na may akong negative speech na ko? Ang akong negative speech na ko, diri ko sa pagka-Hebreo ang itukod. Negative man ka sa tema. Negative man ka, niya man ka nga dili si Kristo, nang himugat mo ka, dili si Kristo ang itukod. Ah, sige. Mister mo dili ba ito kanin mo, ang uyon sa imong baruganan ang imong referensya. Ay, kapalik, diba? Pagkabalik, kaya matod pa nimo ni oyon mas imong baruganan ang Biblia nga dili si Kristo ang matutukod sa Katoliko. Mabasa ba sa Biblia nga dili si Kristo ang matutukod sa Katoliko? Subahan. Tumagon, buto. Subahan. Sumala sa Biblia letra por letra, dili mabasa. Kaya ako naman ang gisulti kaniha. Gisulti man ako ganyan nga dili mabasa letra por letra. Okay. Karun, kay dili man mabasa. Wa gayud na intaw nagpasabot, kay dili man mabasa. Adili tinuot. Eh, kadaghan sa akong versikulong ipakita nga ang iglesia nga iyang gitukod ang magtutukod Hebreo. Ang konsinyo nga iglesia, Hebreo. Wala ka dyan kasi sa kabuk naman. Okay. Kung dili Katoliko ang gitukod ni Kristo, kung sa mga iglesia ha, tubaga. Sinala sa inyong referensya, basa ha, o kung iglesia ha, kung dili Katoliko. Okay. Ang atong, kay di man katulog ako nang isaysay nga ang iglesia niyang itukod mga Hebreo or Israelita. Basahon ako. Okay. Basahon. Nagkaw sa versikulo. Roma, Matthew 15:24. Ang sa diri sa Matthew 15:24. Kalawa. Basta mo dito. Dili letra po letra. Awa na ka mag-ingon. Sumala sa Biblia. Ang tiko mabasa. Sumala sa Biblia, asa ang teksto, nga dili Katoliko ang itukod ni Kristo. Okay, malikon ko, letra por letra. Asa mabasa? Alagi. Akong basa, Matthew 15:24. Basa ka. Dili letra por letra. Mone, Matthew 15:24. Basa ko dili. Okay, basa ha, nga dili Katoliko ang itukod ni Kristo. Dili Romano Katoliko ang itukod ni Kristo. Basa. Gitubag na ako ganiha, nga dili lagi letra por letra. So ayun na pag, okay. Pag sige, pugusan ang dili letra por letra.
Unya ni to bang Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang karnero sa nasod sa Israel. Sa ato pa, kay gipadala man siya, sa ato pa, apil sa iyang pagtukod sa iglesia. Okay, apil sa iyang pagtukod sa Israelita man sa gipadala. Ay, mas ang sasabi ko, gitubag ko opinion. Dili opinion, Israel, Israel ko na. Ang ako pangutan na, naapa kayo versikulos Biblia, nga dili katoliko ang itukon ni Kristo. Kumbaga, kita ay, ano ba opinion? Na lang imabasa, di ilang letra po letra. Ah, karoon, kadili mang ka letra po letra, nga lang mga imang gibasa? Gibasa na ako ang word. Ay, karoon na. Okay, kumbaga na ako. Letra po letra nga mabasa? O dili litra po litra. Okay. Dili litra po litra. Sumala sa imong wording nga basahon dire. Pero ang litra po litra nga mabasa bisa wa sa imong wording, pero ang gipasabot igo ang imong gitubag nako na. Ka simple sa tubag. Okay. Pero sa mga Biblia, kay human ako sa Biblia, kay wa man gitimo tubag. Referensya. Gitubag. Mabasa ba sa imong ang referensya nga sibo sa imong buruganan nga dili si Kristo ang magtutukod sa Katolikong simbahan. Mabasa. Basa ha? Panginoon ko, basa. Basa. Nga dili Katoliko. Okay? Kanawa ha? Referensya, Mr. Moderator, referensya. Wala ko matanas sa Biblia, referensya. Usara. Usara akong gidang referensya. Nga dili God. Dili ko sa Roman. Nga man akong gidil ganiha. Wala ko magdagdag ng referensya. Usara ha? Kanawa ha? Ang inyong Roman, akong gibutangan. Ang Roman, taga Roma. Yang gitukod sa maniluwas kay Hebreo, di taga Roma. Simple na. Okay, na iwan ka ganina. Pero ano? Okay. Lubo na na. Pero isa. Isa pa? Lubo na na. Lubo na na. Isa pa. Qualification pa. Lubo na na siya. Usar ganit ka buhok. Pero sa usar ka buhok, tikloy na. Kinsa lagi. Say kinsa. Ho, kinsa ang nagtungo sa Katoliko o dili si Kristo kinsa. Kailagyan lang. Uli lagi na ako, boarding of prophets. Ibo nang parukay, ibo nang ligakon. Ang ating gisupat na ang iyang gituko, dili Romano Katoliko, kay Hebreo. O mga, isa pa, isa pa. Moderator, objection gamay-gamay lang. Kay ako, ang otan ako, o kinsa. Ako mga ipamatunan ka kanina na ang nagtungo sa Katoliko si Kristo. Kuya, ninigar makakadili si Kristo. Makatudlo ka baglaing tao kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko. Dili lagi na mo akong affirmation na kisa ikatukod. Ang atong negative na dili mo natukod. Una, sa rason na dili kay Hebreo. O sa kay Hebreo, dili mo ano Katoliko. Moderator's time. Ang pangutana, kinsa nagtukod sa Romano Katoliko, dili obligasyon ni Brad Bahinting nga magpaila kinsang tawana. Ang iyang obligasyon nga ipakita niya nga nasa ebidensya nga dili kini ni iglesia nga niya sa Biblia, dili Romano Katoliko matupan niya. Mr. Moderator, duha na akong katbang nila. Ang akong pangutan ha, kung dili si Kristo, mangita siya laing tao. Doon na ka ba'y laing tao nga si Talpulano, Brad Edgar? Dili si Kristo ang Pontes Katoliko. Excuse si Talpulano. Excuse me. Moy. Masahan akong katbang. Moderator's time, palihog. Moderator's time. Sama rin eh, panalitan, huwata ko ka na Lodze. Mupabarog ka, ang adlaw ipapahulay, Domingo. O, except analogy niya, pabarugan ni mo adlaw ipapahulay Domingo. Kunya, supakon kaniya is negative. Dili niya obligasyon nga magpabarug og Sabado unsang adlaw. Magpabarug lamang siya nga dili mahimo nga Domingo. So, marag-marag wala ta makasinabot ani ato Mr. Moderator. Wa ba ko mong ingon nga pamatog nga si Kristo ang founder. Wa ko mag-ingon ana. Ang dili mo yakong gipangutana nimo. Kung dili si Kristo ang matutukos sa Katoliko, kinsay lain? Muna! Okay, Temsa. Moderator's time. Dili mamudaman sa rolling sa moderator. Dige, ato ngayon ang katbang nga tubaga kung dili si Kristo may nagtukod sa Katoliko, ihata kinsang tawhana. Temsa. Diin matukod. Ano sa matukod? Di man ni matukod. Huwag magtukod. Temsagar. Okay. Ako ba kamutahod na kong moderator? Ang moderator kay di man kuno na mao
Ya, aku pita mo tayo. Ayun, mga Mario, sa pagalan. Ay, sa pagalan. Mabili si Cristo ang marupo ko sa atalik ko simbahan doon na bailain, kinsa. Buta nga, dinali ko mo ito baga, anak eh. Number one, itahod ko moderator. Number two, correct ang iyang komentaryo sa mga isyo. Number three, kung ako'y pasokiyo, matintay ko sa'yo pa na yung sa'yo. Nakatugaan ka o, Dele? Eh, lagi ko mo ito baga kay mga tunggan ta, anak. Dele ka, matugaan. Okay. Karong kanini mga makatugaan, ni Amas ako mga referensya nga si Kristo ang founder sa Katoliko. Imo balik na dulog. Tabaga. Tabaga na ako. Akong nagungog nga ang imong mga referensya si Kristo mga founder. Okay, salamat. Salamat. Di man ako nga siya ingog isalikway. Gidawat na ako alang di lang po mao. Gidawat na ako na pero di mao. Idawat pa na ako nga di mao, kay ang mao, ang isang gitukod, Hebreo, dili Romano. Idawat ako nga, pero di mao. Okay. Asa mabasa sa Biblia, nino nga ipulita ka nga Hebreo ang itukod ni Kristo. Ito ba nga, Mr. Limital Ganiha? Hebreo Church! Iso. Basa! Gi, litra por litra, nananghidyo ko ganina nga litra por litra. Pero, referensya ba? Okay. Okay, masabot yun nga ang iyang gitukod, Hebrew nga church, kaya naman po yung word nga church. Kaya nga nung Hebrew, kaya ang manuluwas nga nagtukod, Hebrew. Kaya ang iyang gitukod nga mga apostoles, Hebrew. Di man Romano! Referensya ba? Wago! Ikay na ito. Moderator. Di ka ng tekstong referensya. Kami magdebate dili, sumala lamang sa mong pagsabot. Sumala sa Biblia, kung mga referensya nga mabasa. Kaya iya ko tubag mo sa masabot. Ang akong pangatanan, ningamit mga referensya na sumala mangkas mabasa ang imong pagsupak, mabasa ba ang Hebrew Church ang itukod ni Kristo? Ito pag na ako, lagi nga dili mabasa litra po litra. Ay, mabasa litra po litra. Ang akong isay-isay kaniha, okay. Nga sayon sabton bisag ribuan makasabot, nga okay. Ang maong gikasabot, Hebreo. Ang ipadadaan sa bandulos, Hebreo. Ang ipialan sa minsay, Hebreo. Ang isumpayan sa mga dili, Hebreo. Hebreo. Ang ipasakupan sa mga dili, Hebreo. Hebreo. Saan gito ko, Hebreo? Okay. Simple. Kaya lamang kayo mabasa sa inyong mga referensya, nga dili si Kristo ang pandil sa Katolik. Imo ra ba ng kaugalingon? O kamuhag yun, imo ra ba ng kaugalingon na magsupak kung ako'y gibasihan o naa kay gibasihan? Dili ni akong kaugalingon nga pagsupak kay na ako'y gibasihan. Ang akong gibasihan ay hindi ka kayo ng pagkaroon. One minute. Dili ni akong kaugalingon nga pagsupak kay na ako'y gibasihan. Kaya ang akong gibasihan, purting klaruha yung kayo ay nga ang gitukod, ang magtutukod, hodiyo. Ang gitukod, hodiyo. Huwag yun mag-ingot, Romano. Bisa na nag-anino. Bisa nga-anino, mag-anino pinato. Motong gingon ako ni mo ganihagar nga nang huyad na ako bumasa sa Biblia ng ita, lagi ko Romano gitukod. Hala, huwag yun ko kakita. At tanawin ako makita ang gahubuhan. Mr. Moderator, ang tungutan na nag-uwag yun matubag. Bisag raog to off. Doon ka pungutan na nag-uwag yun tubag ha. O niya, umupadayang kublayan pa pungutan na nag-uwag matubag ang pulimelo. Samot! Okay. Kaya na kong pungutan na niyo. Pag-anawa niya tubag ha? Kung dili si Kristo ang matutukot sa Katolikong Simbahan, kinsa man. Mauro pag hindi akong pungutan na diha ka gusto niyo tubagon. Hanging yung kanunay. Kung dili Katoliko ang itukod ni Kristo, unsa iglesia ha? Di pod sa katugan kang referensya. Sorry. Okay, moderator's time, moderator's time. Napapili maginang hanging. Mungutan na po kung lain pagbutan ng nga. Wala magigipatubag. Moderator's time. Gikat mampu na oras. Kini, kato yung mong mga pangutan na, Brad Gar, iyang giangkon nga wa siya mabasa nga litra po litra. So, kaya wala may mabasa litra po litra, may qualify siya nga mao ka na. Unya, matur sa iyang qualification, dili mo pasar ang pagka-Romano, so mao nga, mao na iyang tubag. So, biyaan na nato ng mga pangutana nga mao na iyang natubag, di siya kabasa litra po litra, pero nasa iyang rason yan. Okay, o yun ka ba? Nakinig imong pagsupak, so nagtimpo, mga libro nga ako ang gibutang niya sa tumpangan, nga wak kay gibasihan. Dili ko yun. Ha? Dili ko yun. Ha? Kay gibasihan o wak? Ano mo tumpang ko? Ay siya! Dili ko yun, kay ngano?
Sige kayo ko na, bisag usulang kadir siguro na kung iba siyan. Lupigo na imong bida na puno o man imong bagong libro. Lupigo na. Nga naman, ang wording na gigamit ako, gikan sa wording sa langitong umahan, gikan sa wording sa manduluwas, o gikan sa wording sa mga apostolis. Di kapasar na imong libro kung itandi kay inspired rin. Busa, nakapagapas na. Ang pangutan na, Mr. Moderator, kanon ay hangin? Ito pa nga ko, binikoy. Hangin so kayo, di na ko magkinala. Magkomentary. Mr. Moderator, hangin-hangin. Ako nang ihatag sa lungsod. Ako nang ihatag sa lungsod ang pangutan na ko kayo. Wag yun matubag. Matubag lagi? Kinsa, kung sa iglesia ha, ito kung ni Kristo Lili. Kalos na ha? Tubag-ulat ko ni Mabibro. Bakit di ba sila? Sayang ang ako pagdaya sa mga libro. Sa mga libro, sige naman yung komentaryo. Pangutan na yung terbang. Ako mabalik, ako yata sa lungsod ang time. Hindi na lang siya. Okay, so giwave na ang oras mag-exome sa pangutan ha. Pila tanan? Pila ka minutes na ibilin? Sana lang, pila tanan na minutes? Under 4 minutes. Okay, so giwave na ang below 4 minutes. Judges on pagkapangulo kay pagka-apostol mga lista sa number 1 di ay kay mabasa litra por litra ngayon di muli kayo ka pahaliging pangulong haligi uya ang lista number 2 naman si Pedro busa ang imong number 1 o Biblia mo'y gamitang Roma di ganda kapasar busa kung kita'y mo gamit o Biblia ang imong itudlo wagin na mamao ari ko sa maho kinsay number 1 Santiago pagkapangulo, di pagamin na pagkasantiago, pagkasanto papa, o pagkasanto papa, isamot na, kaya wapag, si wapag ng inyong Pedro, wapag Pablo ang inyong na, ah, si Pedro, santo papa, si Juan, si Pedro, santo papa, zamog yun, basta ka na inyong libro, hindi na kamao, taga-taka, kailangan. Okay. Kaya wapag kailangan, ikapakita ang unang pangulo sa kanang Iglesia Katolika. Karon ang puno na banimo karon. Nga nagpabili ng kamaturan na si San Pedro, ang unang sa Tupapas Roma. Wakoy ang kunon. Wakoy ang kunon naman. Umangto mo kung di mo na mao. Di ako ang kunon. Ayun siya tiya. Wakoy ang kunon. Anak, ang kunon ang di mao. Di ay mao. Ang pangungo diri, number 2 si Pedro, number 1 Santiago. At inang number 1 diri, number 2. Dosa, kanang inang mao, o karimoy gamitong di na mao. Kanang iwain mo ng Dimao, ang maminaw makasabot sa Dimao. Sila makasabot sa Dimao, manangyaw po sa Dimao, hantot masangyaw ang Dimao. Usa kung nangyaw nimo, arita sa Mao, biyain ang Dimao. Okay, paliw, napay mo. Okay, hain man ang Mao. Kung mahimo, pabasa ako sa Mao. Bayo. Ayan. Pabasaan ka na ako sa Mao. Pagkatanolo. Ah, sige, basa. Ah, basa, sige. Si Santiago, si Pedro, o si Juan, nag-iisip ng mga pangulong halika. Number 2 si Pedro. Na imuha kay number 1 man. Di ka mao. Wa, siguro kakita ang number 2. Kasi kasamplas ang nasuwa ta na. Wa kakita rin. Yan, number 1 si. Number 2 rin. Hindi number 1 man. Kung sa, balik ang costo ba? Kanang inang negro, perking daghana. Kapataka, gina ba? May bigit na mao. Aro ta sa Bible. Kaya ang Bible, klaro gyo. Kaya si Pablo nagsuwat, kauban din silang Pedro. Kanang inang negro, wag na magkita silang Pedro ba? Mabimbiay kauban, ni Pedro, di kamuto, na nabali namin kaligbutan. Busa, bakak versus kamaturan. Bakak versus kamaturan. Hala ikaw sa kamaturan. Okay, dito natapos ang interpretation. Karon usugod ang rebuttal speech. Una ang negative side, Brother Ismael Bahinting, sunod sa 5 minutos. Time starts now. Sa time na no, yan yung kasimple na isoon. Ang balansi na to,
mahulog man dun sa Catholic side, mas pabura ni nagtuo ang mga libro. Isinti. Isang sa mga istibidirte, ba't doon? Isang. Pabili mo, nagbangga man ko dun sa Biblia o sa imong mga libro. Kaya dun sa Biblia, pagli-li pa nato, ang jurisdiction ni Pedro nato sa mga dilhudyo. Kaya inyong gibutang sa Roma, di napali. So, nagpaturo mo. Kaya karon inyo pong gisulti sa 1 Pedro 5 nga, here in Church of Rome, basa sa Greek, kung nabay Roma na. Ha? Basa sa Greek New Testament, basa sa Hebrew New Testament, basa sa Latina Vulgata, walay Roma na. Naggama na pong imbinto. Grabe ba? I read that in Greek. Oh, nakai-Greek, baga, nabay Roma na. Nako ibo, madala na ko po ang Domingo. Isirok na ko ng, iputokopin ako na, jamok yung Roma. Nga naman, kaya ang naadili sa kasagaran Biblia, Babylon. Kita nasayod na ang Babylon, na ang tao nga sa Middle East. Oy, ang Middle East is Asia. Asia. Kutanaan mo sa 47 countries or almost 50 countries sa Asia, ang Babylon nasood mo ng Iraq. Iraq. Hala, pagli-li ko ng geographical location, tanawa ko sa Europe, kaya ang Roma, Europe na siya, Roma capital city na sa Italy. Tanawa ko sa Europe, nabang nakita ni mong Babylon dito. Diyan mo, mga kanya. Ha? Ubalo mo lang ito. Malata na lalagtak. So, balikan ko, ha? Balikan ko. Ang karaan na Babylon, Mesopotamia na do. Oh, kanang Babylon, ang kapital sa Babylon, mawanang nagitaliwad yan sa dagat Mesopotamia. Mesopotamia means land between two rivers. So dinhi, mga itabo, nabay Tigris Euphrates sa Roma. Makaraan man ang Babylon niya yung katapos. Makaraan man mabago. Di, mabaling ang yuta. Mabaling dyan para sa Middle East. Ibaling dito sa Europe. Masingkamas at talong. Magkanta ko nilang singkamas at talong. Sigarilas at mani. Na, ang geographical location na sa Middle East, gibalhin sa Europe? Namahe, karong gigibalhin? Igalay sa ano? Dili, magbantay ta, kaya nga naman, ang kasagarang mga tao, karong anha na mutuo sa istorya, kapitulo, huna-huna, versikulo, banak-banak. Ngayon, di man bana-bana. Ang iyang teksto, iyang butang nag-Roma. Tanaw sa Greek, tanaw sa Hebrew, tanaw sa Latina Vulgata. One word Roma, kung anong itanaw. Karan, perteng bukbuta. Nakapay Matthew 17, so, itong kibutangan, thou art Peter upon this rock, I will build my church. Tanaw na ng iyong mga version. Thou art Peter upon this rock, I will build my one holy Catholic apostolic Roma. I will build by yours. Anak din mo siya. Nakapay, the church here in Rome. Ono Pedro, Lucinda Tracy, the church here in Rome. Iniglili sa Grigo, walay Rome. Inigada, iniglili sa Hebrew, walay Rome. Iniglili sa Latina Bulgata, walay Rome. Inigabos sa Manga. Ha? Sabi kay ako, ng tayo. Inigabos sa Manga. Isang nanana. Isang nanana. Sa kamalitang libro. Sa kamalitang libro, di kadaog, ariyo. Mudaog, bagot. Inisa, nilkater ko may gidala. Sayang, pagturo ang nilkater, huwag yun, natamukan ang iyang pirting. A bulldozer, natamukan sa nilkater. Bantay ng sipat, karo na, pangutangon ka ako. So, mana, nga ang gilista. Si Pablo gigalista. Kana imong gilista, huwag mo na makita ni Pedro. Kari nga ako, kaya nakita, ginis Pablo ni Pedro. Nga ang lista, kaya ng Dirto, Roman James, si Pedro. Wala kini numero, kama na. Besan pag wala numero, inigbasan mo. Ikatuhan si Pedro. So, mao na, pagtigil mo uya. Hala, mao rin na. So, usaw na ito ni. Do, usaw man na. Majotay. Inyong biyahan ng patutukos sa mga libro. Kaya kining libro, huwag mo na ituluan, maigugin mo sa Destinus of Water 3. Na maabot ang panahon, ang mga tao di na mamati sa matuod na pagtulungan. Kung dali, sa mga tinumutomo ng sagol. Pwede yung tumutomo. Una Pedro, 5:13, Church, here in Rome. Basta ang tumutomo. Here in Rome? Busang, patak ka. Ang nagbasa po niya nito, ang naliyong nagapi. Nuwalo po itong nalingla, naglingla po kami. Dito, patak ang nalingla.
Okay, dito natapos ang rebuttal speech sa negative side. Karon ang affirmative side. Lain 5 minutos. Okay, dito natapos ang pagkabakako ni Binding. Ako na imuot lang ko sa kuwang kanang katbang. Yun ha, kung niya sa kuwan, bulldozer? Book ang box! Hindi mo ito ang libro? Bagot pa niya, nagako ko ng mga libro. Dili, tinuod? Nangiyak ko na itinuod? O, Xerox ra! O, yan ko ipangutan lagi ang mga libro. Naabay nga, laing nga sa Tupapas Roma, gawa si Kristo, ni Pedro, wa ba siya ikahatag? Wa, God, usabay magkakalang proxing o mangga district abdo. Uya, kinin ko na, mga libro lang ko na yung mga tinumuto mo. Uya, hiling siya putukapi. Tanawa niya. Ang bagay pasabotan ng mga kingsunan, ego na magpilipili na gusto siya. O, sibo na po sa iyang gusto. Kaya kinin niya ang nasuot din eh, hili man mo sibo sa iyang truganan, wala, hindi niya damaton. Kaya matod ba niya? Awa man din mo sibo, anak. Ang tarong na mo supak, wa man ko mo supak nga si San Pedro Pangulo. Ang ako ang ipamatutan nga si San Pedro Pangulo. Pero iya ko gito ginitabangan pagpamatod kasi San Pedro Pangulo na ibon. Ha? Dapat din siya mo hatang ato nga si San Pedro Pangulo. Dapat iyan ang kunon nga si San Pedro bisang gamay dili Pangulo. Ang iyang pagkapangulo si Santiago Pangulo man ito sa Jerusalem. Si San Pedro Pangulo man, maglabang Pangulo. 1 Pedro 5:1. Ang iyang pagkapangulo, mag-iang ko ni Iksog Inting, miadto man siya sa Roma, o nahimo siyang Pangulo o Santo Papa dito sa Roma. Huwag niya gireject ang pagkapangulo ni San Pedro. Nagpabili siyang Pangulo. Lamang atong giila nga unang Santo Papa sa Roma. Kay siya may hindi ato una ni atong tuig 42 AD. Huwag na niya nabungkag mga kaigsunan. Nagpabilin ang kamatuoran na si San Pedro unang Santo Papa sa Roma. Kay wa siya'y laingan ni kahatag. Niyo ba siya ganila? Kung uwahe gani sa lista, dan dili na matawag og Pangulo. Karon kay sa Mateo 2, una man sa lista si San Pedro sa mga apostoles. Dan siya rin nagtugad nga si San Pedro Pangulo sa mga apostoles. Karon nara sa Mateo 2:19, niyon si Kristo, ihatag ko kanimo ang mga yawi, Pedro. Ihatag ko kalimo ang mga yawi sa kagirian sa langit. Ang imong itugot, dinis yuta, itugot dito. O ang imong itugot, ang imong idili din eh, idili usap dito. Grabe ni niya. Wali niya mahatag sa wabang mga apostoles. Kalimo lamang, Pedro, ang mga yawi sa kagirian sa langit, ako mihatag. Di basta-basta ni. O nang atong dawato si San Pedro na mawag unang Pangulo sa Roma. Kay wa magkita ilahi kahatag mga kaigsunan. Ni Adri, nakabasa magali ang ako ang iso si ito asawang Bahinteng. Nag-ano? Naalangan! Nag-ano? Pinasimpan lang sa tat. Ang ispat. Nakabasa yun siya. Nambiruan sa Pangulo si San Pedro. So, muna. Ayun nga lang ninyo, kwan pa, i-deny. Dawata na lang nga si San Pedro, mo'y unang Pangulo sa simbahan, nga din si Kristo, mo'y naghatag ani nga otoridad. O, pangala, pangala. Okay, dinhilay ko taman. Una, salamat sa inyong pagpaminaw. May gabi. O, pangala, pangala. Okay, dinhilay.